O sa kalalaki nga nagduwa og computer gipusil patay kaganang kadlawon. Gingong may kalabigitan sa illegal nga drugas ang motibo sa mga krimen. Si Chona Carrion sa report. Nabulabog ang mga mulupyo sa sitio Cactus, White Road, Barangay Inayawan. Human madungog ang sunod-sunod nga mga buto pasado alas 4 kaganihang kadlawon. Ang pagpamusil nahitabo sud sa computer shop nga gipanag-iya ni Gistoni ning Gasca. Human sa buto-buto, nakita na lang ang biktima nga si Jerlo Valencia, 33 anyos, taga FHK Barangay Inayawan nga wa nay kinabuhi. Mato dining Gasca, nakamata siya gumikan sa kakusog sa buto. Maupasab niya nakita ang biktima nga nagduwa og computer sa iyang shop kauban sa usa ka bayot. Maori na matana mo. Pag upat ka buto, nakamata mi. Namatong wala pa mi nang gawas kay namo koy mga mangol diha. Ako ba gisiptidaan. Matod sa mga nakasaksi, yanurang misibat ang mamumuno human sa hitabo. Samtang gipadayag ni SP Juan Rogelio Cañete nga nakadawat og hulga ang biktima kay giingong wa kini mobayad sa drogas nga iyang nakuha. Padayon pa hinuong giimbestigar sa kapulisan ang hitabo o gisubay ang giingong nanghulga sa biktima. Ato yung masubay nga posibleng motibo ani nga kini kong biktima na kunay murag utang nga balor og mga 3,000 kuno kapin sa drogas gyapon. Drogas kay murag nagkuan kuno niya pilapil pod og sa drogas ng bataa. Nakahiagom ang biktima og samad pinusilan sa likod. Tulo ka empty shells ug duha ka slugs ang ni-recover sa crime scene. Chona Carrion, Balitang Bisdak.